alagad sa kanginan, Trafon Pai, Barilio Morales, and then my partner kapunduri, Randy Tayad. Okay, kamusta na sir? Kamong napamati karon, Kabisayan ng Mindanao, asap kita, always say a prayer. Di kita mapahuway may galas pag-ampo sa atong labaw magkagagahom, no? Dili kay sa atong kagalingon na mag-ampo, kundi sa ato sa mga laing tao sab atong ampuan mga igala, dili kay sa imo ang kagalingon. Okay, asap kita. Bueno, ang suwat ang pagkarotong hatagan o pagtagan no, pinadakin ni sa kabana nga magtago lang sa ngan nga Lucas. Ako'y tao nga lisod gyud patuon, ilabi na ng mga ungo, kaperusa, kanang taong boyahon, kay wala ko mataw kagahapon. Munang dili og dili ko mutuo nga sultis kong tatay, bahin na kong asawa nga usa ka buyagan, kay dunay lihis nila. Maong ko mga pangitabo, sugdon ko lang sa dinang mulitaw pagkuhan na kong asawa, panahon gihapon to nga taliabot ng Pasko. Ani ay nagtua, Oy, tay. Lukas. Oh. Kinahak eh. Naon sa bukas, kita kasi mong ngipon. Tatas, saan pas kits kong ipon, pustiso man eh. Ano, sige, singal dia. Oh. Wala kang singalon. Singal mo tarong kanta. Tay, double purpose niya akong Ano sa double pagkabuhaton. purpose, ha? Double purpose. O sa double purpose, o. Pangharanan ni tay, dangpang panaygon. O si, pagkarana niya, daw panagon. Oh, mangharana ko tay. Pero badlungon ko, amnaygon na lang sa ko kay Pasko naman ron, di ba? Ya, ikaw lang usa. Oh, ako na tay, nganom day. Oy, kuyo ko Lukas, be. Si kuyo ka tay. Unay ba, mo ko kitsa mo haranahan ba? Si Kadyaman, di ba? Oh, si Kadya tay. Ang harang dakbayan sa bagatan. O, muna, niya, naaman sa dang inahan ni Kadya, be. Oh. Niya, biyuda man na. Ha? Di, parehas, adme. Yan lang tay. Koy kaning kago na niya kang nanay. Balikon ka. Puyo lang na tay, puyo lang na tay. Pero Lukas, Oh. biyudo masad ko. Unsam sa kay. Nagpitik pa man sa niya ang kasing-kasing ba? Ayaw lang lagi tay. Kung disido ka sa inahan ni Kadya, unya na lang, buo na lang unako, afterwards ka na lang. Nala. Mamajog ka. Biri anadir majud kay ka ba? Lood ba dayon? Mana majud ka ba? Mm. Amo ko maluod ba oy? Pero mangarana makaka. Ako lay duyog nimo. Ako na lang tay. Oo. Para lang yun, makakuyog ka, di kay duyog. Nganya ka mao ka duyog. Oh, bangaan ka na ko tay. Naliwat mo ko nimo? Gusto kang picking ha, oh. Sa pulat ka tayo, oh. Picking ha, oh. Ano yan, oh. Oh, kita ka, oh. Oh. Wow! Oh, kita mo na tayo. Tingkan man ko nimo Lukas. Mo ba yun ang estudyante tay? Mula ba ang ginas maestro? Ay, artist na. Klupig ka kanako. Dito maglalisa na tayo, eh. Ato lang ko, mangaran ako, dang panaygon. Nalalupad, bugiro. Bada bing bada boom. Bada bing bada bing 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 bada boom. Karon, niyan ako sa tungod sa bintana ni Kadya. Hayag pamangsuga, nagmatapat tingali siya. Walay dedikasyon, diretso lang ko kanta. Niya'y nagtuaw sa inyong silong. Unsay ana ay nagtuaw, ha? Unsay ana ay nagtuaw? Ani ako karon kaninyo nanaygon. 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 Ay lame, oy! Balik-balik anang kanta, ha? May Pasko! May Pasko! Balik sa tulog, hari! Ayay, atras ka ba? Twem! Oh, dyan naman Lukas, ha? Balik mo din ka. Wa salir tay, wa salir oy. Unsa wa salir ano man? Nisugod ako kanta tay. Dayon miable mitana. Nanambo rin sa Kadya. Mao ba pa? Nya. Gitsihan kong buwak tay. Pak! Hagtok yun. Diri, hagtok, burot ko na ko kagtang. Nganong burot man nga buwak magkahigit sa? Damang flower base. Karaan. Nagisok ko. Hoy, tarong, oy! Pwa! Og day gabi
nga nagkonkaon ko sa karinderya ni Kaday dito sa Silaktoy, naginom-inom ni. Migawas ang hambog. Mabili ninyo. Abili ninyo mga pare, sultihan tala mo. Adin ni sa ato. Doon ay mga babae nga grabe kay lang kaibong nga rin ako. Kinsa man to eh. Karas kaday! Ha? Patay kay na nako sa kaday, din siyang karinderya. O kanto sa ko sa bayarkal itiri, patay kay ng mga tig-serve ni Ma'am Pedro rin ako. Toy. Sila mami. Ngon kay lisod olo na siya, kay strikta kayong inahan. Giun Kulasa. sama na ako ang inahan. Gidadaan ako tilad, buyo, tabako, ug dahon sa lomboy. Parisan pug bunga, ha? Nagmamadayon, sold out din ako ang inahan ni Kaday nga sinangkulasa. Unya, uyab na mo kaday. Hayot, inulawa. Uyab na mo. Wapa noon, pero hapit na. Gisara akong sugton ko niya sa bagong tuig. Kinsa may saad si kaday? Dili, ang inahan mo ni Saad. Pabalikon gali ko karo gabi Ni kaday? Ninang kulasa. Aw. O kini pamisitan ako, dalitan din ako. Dalitan ako siyang mga akong dadoon og mga regalo. Unya tagaan pug ko niyang tubig nga bugnaw. Ni kaday? Ninang kulasa lagi. Aw. Inigsakan ako sa ilang bay. Biso-biso dayon me. Sinang kulasa? Ni Kaday. Oh. Tarungang pangutana ni mo. Pabor magastuon ako. Kay ka na lang ingalang sa inyong kasayuran, ha? Hapit na kusugta. Ni kaday? Ninang kulasa! Aw. Makalagot! Pa! Nagpanikad ang gyud ko nga ikasulti ni nako sa kadya. Og nagpaniid lang ko silang bay. Og mulakaw nang iyang inahan. Timing kayo. Wa sinang kulasa, milakaw. Silent night. Holy night. Uy, Lucas, ni aga malaki. Anay ba man kung waas nanay nimo? Musabat ra ba to siya pangadji sa among silingan nga namatay? So, ikaw rong usa din sa inyo. Oh, ako ra. Nga naman. Katorja ko na ka? Katagaan ka kad. Modern may puti ng imong kalimutaw. Oh, mo na ilanan sa katorjakon. Mao ka ayo. Oh, kariya ka di. Uy, tayo pangano ka, Lucas. Uy, nagtubo ko ng laway ni mo. Uy, mo ka makirong buang diha. Labo pa ni sirong buang ka di. Ayaw ba? Lucas, ayaw ba? Uy, ayaw ah. Ayaw dugaya, maubak kads. Bright yun ka, uy. Oh, nagasulti na sayop. May pewa sulti, wa sayop. Dasmag, ya! Lucas! Patay. Tay! Yeah! Joy to the world! The Lord has come. Tay! Kahikap iti sa baboy. Tay! Wa na! Indibag na! Kung sa indibag ha? Kung sa indibag. Nahug na si Kadya sa aking mga kamay. Ha? Ay, yamat. Sipot, pasabuti mo, Lucas, ha? Naturjak ka na ako sa Kadya, tay. Mao rin mo lipayon kakanahan na ka. Sabay ka nahan, tay, oy. Oh, yun na, naklarohon ni na tabi. Oh. Ang mga asawa ka ba ng babayhan na? Of course, tay. With all my heart and soul. Na, kakuyaw, ana. Unsay kuyaw tangan unsa may kuyaw? Wa ka ba ni may baw, Lucas, ha? Oh? Ha? Sultihan ti ka na? Oh. Ako na, bagol sa ko na hibaw bahin na ng kadya. Nga unsa man, tay? Hoy, kraho, magbantay ka. Kana si kadya, kaliwat nagbuyagan. Buyagan na. Unsay buyagan, tay? Oh, kada ba og babuyagan ka? Doon naging may tabo ni mo ba? Kuyaw ka na. O tinol man nagisultin mo, tay. Sayo na nasumpo ng buyag. Yamat, usaman ni mo ha, Lucas? Kung makabantay ka, nagibuyagan ka, inom lang nimo. Puyra buyag. Ang sa'y puro buyag. Mulag po ng buyag, tay. Na, bantay ka lang yun. Ha, basta bago lang kung nahibaw nga buyagan sila si kaliwat, mga buyagan sila kaliwat. Bahala na, tay. Oh. I don't care just what they say. Cause forever I will pray. Ay, lumdaay. Turagas ka lang na. Bala ka. Bantay lang yung katawhan na ka. Doon na biya namatay ng ibuyagan. Ala, Kinsa may namatay, tay? si Paking. Ibuyagan siya sa iras ninga niya. Namatay kalit. Giyon sa man pagbuyag, tay. Kuan, gingan lang si Paking sa buyagan niyang silingan nga. Paking, gamay o itlog.
Oh, Patay kay gibuyagan man. maurte na matyan tay. Oh, gibuyagan lagi. Oh. Pagkaugma si Paking, gidanlak, dako itlog, patay. Tugos buyag. Oh. Oh, tubak o dito siya tay nga pwede buyag. Ya, dahil totoo. Oh, lagpo na ng buyag tay. Mo na buhata ha. Basta magbantay ka gyud ha. Lisri ko putuhan ng buyagan tay. Dahil ko putuhan ng buyag tay. Kinaraan na. Ha? La, bahala ka. Larga. To make the long story short, nakasal gid mi si Inday Kadya. Nga gingon ni tatay nga kaliwat og buyagan. Wadyo ko mo too kay modern age na gutaron. Kay kanang buyag, panahon pa ng mampor. Og sa akong kasal ni Kadya, gipakanta gyud ako si Laktoy ang akong karibal sa gugma ni Kadya. Buot akong mga sawa sa akong hinigugma. Apan ako walay kwarta nga ikagasto sa kumbira. Ipangutan ako si nanay kung nanganak bang among anay. Matod pa ni nanay, wala gayon kay kuno milanday. Giadto ko si Sabing, ang tindira og saging. Akong gipangutana kung nanganak bang iyang kanding. Matod pa ni Sabing, wala gayon bisan gaming. Kay kuno ang iyang kanding, miintra sa family planning. Unsaon ko karon kining akong gugma, ipakaon ko lang kini sa buaya. Pagkapait ka ha sa akong kapalaran, ang akong hinigugma, lain daon niya ang tag-iya. Ang maayo kong buhaton, ako na lang tabanon. Ang akong hinigugma, nga labihang gwapaha. Apan ang nakaparat, kay pulis ang iyang irpat. Pastilan og hisakpan ko, mabusgay yung akong ulo. Pastilan og hisakpan ko, mabuak yun ang akong ulo. Kadya, karon nga asawa ta na ka, isuro itaon na ka sa akong mga parente ha? Ikaw, God. Uy, si Presing maning naglakaw. Naguroy siyang pikinis. Presing, asa man ka? Tapos plaza, isurol ko niya akong pikinis. Hala ko, uy. Kanindot og palipos sa iro. Halina ko, Lucas. Toy, pikinis, toy. Tara. Tana ka diya, mandakaw lang ta. Hoy, Tara. hoy, kaniyot lang. Hoy, Oh, ngano ka, Presing? makalagot. Makalagot. Ngano ka, Kasing? Ang asawa ni mo. Ngano ka? Gibuyagan na akong iro. Ay, taligato sila kinandaanin mo. Si Daligatos, ako ning iro nga pikinis. Wa na'y balhebo. Oh, hayam di balhibo sa mga iro. Gibuyagan sa imong asawa. Nay, tatawa na ko na onay. Nangalarot ang balhebo. Unsa? Mo rin mura lagi ilaga. Hoy, buyagan. Tutuin ni akong iro. Tutuin ni. Totoo eh! Buyagan kang dako! Kadya. Totoo lang kadya. Tutuan. Parapuyag. Uy, hala ka. Mitubo ang balibo, Siro. Tinuod ka rin, buyagan akong asawa. Mitubo ang balibo. Lukas rin ako. Samantao ni, ay, okay nang akong iro. Nanurok nagbalik ang balhibo. Sige! Tinuod ka rin nga buyagan. Saan naman? Mito na kang buyagan ng asawa ni mo ha, Lucas? Buyagan tay. ha, buyagan. Mituod ako, tay. Saan na? Pero, tay, nganong nabuyagan man na sa kadya? Tanawa ang dila, anak be. Di ba, naigamay nga lihi siyang dila, ha? Mo na nakapabuyagan na ng musawa. Hilom na lang, tay. Nirabay pa ko din, napaingon din eh. Uy, Lucas. Uy, di ama da tatay. Pagsinina tay, uy. Ay, nga naman.
Butan ka ganis tiyan na. Lukas. Ngano ka, tay? Kakutian, nagdaguok pa rin. Oo, sino nagdugok, tay? Gibuyagan ni si mong asawa. Kaya dito, Lukas, ha? Ariyo na kus, daplis may bayad. Tay! Balik, tay! Balik, tay! Usay balik, ha? Kadya, totoo ang tiyan ni tatay, totoo eh. O, unsa? Gibuyagan mo sa tatay, totoo eh. Twe, bayag. Oo. Twe. Hay! Ala, uy, kaya hay na ko pamati. Feeling freeze. Oh! Sabi ng asawa na ko eh. Doon naman ni power. Kadya, day. Nga na dong. Nahibaw ka bag-unsa ka, ha? Unsa di ay ko? Gamhanan ka. Doon na kay superpower. Ha? Oo. Sapa di ay magkatawa malanta ni mo, Lucas. Muna tirod ka dya. Power. Ngawa sa uban. Unsa may power na ko pa? Ang imong pagkabuyagan. Hilom di oy. Nagdakol ng... Whoops, break. Ayaw, ipaday. Ano bang gibaraw man ko ni mo? Oh, tingali mo kong buyagan. Hapit na lang. Oh, maunay niya ko nimo. Sorry ha, makalimot mo kukuusahay, Kas. Iyon na, Kads, din ka ba makasunod na mo pagkabuyagan, ha? Kang aning mama na ko, ug mo'y namatyan sa kong papa. Kung sa'yo mo namatyan si mong papa, Gibuyagan mang mama niya, wa totoo wa masumpa. giyon sa man day pagbuyag ang sa imong mama ang imong papa. Samtang naglakaw si papa, gibuyagan sa kong mama. Giyon sa lagi pagbuyag. Iyan ang giingnan si papa nga, si Bio, inot kay kag mulakaw, mura kag naglutaw. Niyon sa itabo. Nahog si papa sa manhole, nalumos sa tubig. Gibuyagan man ni mama. Kuyaw ka. Gibantayan gyud nako ang akong asawa, inigsulti niya nga di ko mabuyagan kay kuyaw kay nga hirada sad ko. Di gabi na nagisa kami tulisan, wa may makalihok. Oh, Ay, ayaw yun mo singgit, ha? Kung dili ubot ka mamatay, agtiyo na kasong armas ninyo. unsa may mong buhaton, unsa may mong tuyo, Brad? Kwarta og mga alahas, ipanghatag na yun kinagdali ko. Wa may kwarta, Brad. Wa sad may mga alahas. Unsay wa. Di ko mo to. Nalinan mo og baboy. Oo. Hatag na yun. Kaya, gamita imong gahom. Unsa, Kas? Gamita imong power. O saman, ha? Ihatag ninyo kwarta o dili. Kay ihawon mo. Brad, tulisan. Brad, Ano? Usa may tuyo nimo? nindot kay kag mata, uy, malulot ka ayo. Ha? Uy, unsa ni? Ngano ning mata na ko? Unsa ni? Ngano, Brad? Nalibat ko. Nalibat ko. Nagkalidadis nga ako pananaw. Umanit. Nalibat ko. Kaya, ayaw biyagi, ha? Ayaw totoy, ha? Nalibat tayo totoy, ha? Unsa man ni? Hagdanan ba ni o kampanaryo? Ala, ang tuloy sa natangang bitana! Nagtong hagdanan! Nalibat, mangon! Hoy, ay yung totoy ka dyan! Ayaw yung totoy! Suluhan niya tulisan! Mayra! Ta! Unsa maganing pagkabuyagan sa kong asawa? Timing lang ni. Pero ang iyang matutuan, maulian man sad. Unsa man power ning buyag? Hasta lang sad noong ko. Kuyawan sa ko, maunay ko stare. Biyon sa man ko pasultihon, Lucas. Si Lucas. Lucas, Bam. Kaya ang asawa mo to, balta ng buyagan. No? Kay nakasawa sa ng buyagan, mo na nga, patutuan na yun. Ito mo, wa, masad. Karong gitulis sila. O, pag tulis, yung iba na, yung si Lucas nga, buyagi, karong kay, gitulis sa mata. Buyagan yung tulisan, tulisan, dutan mong mata. Oy, nalibat ang tulis.
Nagtuo siya hagdan bitana ako tagag bitana trusan. Pabuyagan ko kaning ako. Gipalaw man masag maayo na oy. Gipalaw man masag maayo eh. Di ba ka malibat man, so kani ato ha usap, pabuyagan maduhan. Tuong ka na oy. Diri sa karaan ba? Pero kanang buyag skore. Kanang buyag nga hala kanindot niyag tingog, kanindot niyag mata. Kana no mutuo ko nga murag mo kuan ko no kanang Muta-muta. Oh, Lubad. ana. Pero kung Libat. matutuan na, Oh, maulian ko no. Basta may pura buyag. Oh. Na pura buyag. O kana Na ubal may nga. manuto maayo kang manuto. Nayo ba ni buyag taon Bernis ron? Wala Oh, ana. Oh, ang ako na ibawaan basta Subuon. ang ako na ibawaan ba basta ang tao gani kuno itum og dila. Buyagan kuno na. Kuno lang ako magkukamatik ko. Na may maitom Malihi. tugod sa sigarilyo bam. Dili lagi nikotin. di lagi itum og dila. Lagi itum Brown og na dila. nikotin. Ang ipon, bra ka ng kuhan kayo, ito, kay gipon. Oy, akong maguwang ate presyo ng tiya, sa diya sa mua sa kiyot, sa kamay luwer yati, siya mo itigtutuhan ng mabuyagan. Yeah. Kaya naam na siya kanang ilag yun siyang dila. Murag mao lagi. Nag-test ng iyang Oh, kurma. murag na ba? ilagom. Oh, Oh. murag lagom. Usahay, basta kanang kuan, magtubo niyang laway. Mailan man nga gibuyagan ang bata kay magtubo niyang laway. Oh, mauna iyang kuan, magtubo galing niya Ang laway. karon na gyapon aron. Asawa ba ang Kunsehal Victor Lunday ng tiya? O, tutuga Oslo. Oo ba? Mo na tigtutod na Ganun. press. Oh, kana mo lagi ngayon kanang kanang buyagan ingon ana. Mura tingali pug mutuo ta kay naman ko yang to karon. Bisan din sa Naa, Miguel na, Rodriguez, oo. nay kamay bata yung nang tuto ko pala sa Totoo, bata. totoo yan. Bitaw. Ani dire sa bay Pero diya sa amo kausawa gyud nagpatuto. Kay katusyan tawana murag gidungog mga ungo. Nga asawa niyo nga patutuni ko an kay may magkalimpo ba kay kinsa to gilantang. Pawagan magpatuto. Dawog man Nasa ano. mo to ati pres nga kanang dadagan dagkog laway. Lain na oy. pwede na ngaon eh. Uy, ang tuto. Uy, Gamay gito, naman gito, gamay naman ang tuto eh. Nya ko ay iyaha kay. Dagan ang klase toto. Lanad are sa pad. Oo. Dinini. Tuhod. Ko ano. ba? Ang Agtang. totoo tong dilita. Pusod. Pusod. Kaning luta-lutahan na to, tutuan. Oh. Pero sa gamay pa may bata no ang mutuo ba mo? Sakitan ka ni Migtian ingno ni among mama kanang tutuela si mong laway nga ikuros diyan. Ngano man ang kani ato. Laway nimo ikuros sa imong Ah, tuto. kanang sa katol-katol ati pres. Kanang mga bugol-bugol. Oo. Ah, imo rang laway tambal gyud na. Ano ka? Pero kani ato natin kabahong pati lapas iro. Stoy. Ano siyang mahibuong ta? Kanang bata nga sidukon. Oy, paminaw mo. Kanang bata nga sidukon, butang nga naghilo. Hilo. Awa ang sidok, no? Tinuod na ko. Para tahe. Ay, bunga, dili ka na isulubam. Imay solo. Ay nahihilo nga nila Unsay baw. koneksyon? Ulan sa amo. Ako gani bisan Ibugo, sa may koneksyon nga nung mawa Bisan ang karon. sinong bata. O, Bisan na- Asa man ibutang ang Ibutan ilo. ni Agtang. tunga sa agtang. Oh, butangan ni mo laway mo. Laway, Ana, ipapilit. mo ipapilit sa Uba? mga agtang mo. Tinuod Uba, biya sidok. kay ako Oo, ako mo man dapat akong ko- baton basta sinukon Na, kung mga bata sana, hindi sidok, butang nga rin. Wow. Wala mo. Ano ka na no? Oy, wala mo mahibok ko gani mi. Mahibok ko gani mi tawag nun sa mama tuwing iring. Nga kanang ipaka sa kira. Nyam tinuod. Nawa na rin. Matinuod na. Oh, nawa na ma. Nainom ko mama. Nasa mo ay. Pero bato siya lang bukog dire sa. Sabo ni oy. O pero gis ko tara matututo kanang kolor sa dila. Kat akong partner gabi. Oo, kita ko si kolor siyang dila. Oo. Niya. Ritsok chula. Ako, dere pa. Punta na ako sa kondila, no? Magagali ko. Nala. Ay, mga... Wa, og kanang singan ini, kaning suwat, o yun mo, lahap, raw tinood, og mututag sa dili, wa may mawa. Kawa na ko'y mabasa na sa Biblia, Bam? Kanang tuto. Adto ka sa kwan, kanang... Saan asa? Ano, mabasa na usay ka, uban nas kanang kanabitaong patutuo, kanang mga superstitious. Oh. Mao ba? Oh, mabasa na usahay kayo buto na naon mo ingon mo chika in Jesus name. Na prebra mo ingon ka na mga charismatic ade kamutuan ng mga tabi paagi ko tabi ana kay mo ingon ka silang tanan mo hapa man gyud niya kay siya may kuan siya man gyud Kana labaw. lang, nagaibation sa lawas, niya magyayaw ka, in Jesus name, evil spirit, get out, muha, oy. Gamiton mo nga ni Jesus. Oh, kay katong Oh. sa Mo na akong gamiton, ganang maglayan ng lawas, in Jesus name, evil spirit, get out.
Okay, ug adto kas balang kasulatan kato sa niya aking mga pagbasa last month, ingon man dito nga si Jesus, wa mo gamit siyang pagka-Dios, nagpakaubos siya. Mao bitong gituboy siya sa kalangitan sa labing taas. Ang tanang mga binuhat sa yuta ug ilawom sa yuta muluhod sa iyangan. Namna dito. Oh, mo na nga silang tanang bisan ang mga masakop ni fallen angel under man niya. Mapaubsanon gyud atong Ginoo no. Okay, kano gud pagkatao siya sa payag. Tinuod na. Diyos gud siya. Oo. Jesus is alive. Sige. Ano lang, Lucas, no? Oh, nakuha na, libat na itong tulisan. Ito na. Nabayot man gali pagtudon, Charles. Ikaw ba, magpatuto ka, magpupuyag ka ba? Hindi ka malaki ba? Sige. Padaba ka natuto na ako, ha? Salamat kay Lucas, ha? Mo padang atong tulumanon. Kuna ko ang